we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! All over Mindanao, labi na sa mga tagalungsod sa Patikul ug Indanan sa Sulu Province. Bangon-bangon na og let's make our day productive mga kapuso. Attorney Resi, mayong buntag! Maayong buntag sabsay! Nakusugda nato ang ato ang adlaw nga Webes nga malipayon mga kapuso. Hello sab sa tanan nato mga viewers nga naa dinha sa Glan ug Kiamba sa Sarangani Province. Mga kapuso, this morning, #hanep buhay ang storya nga atong itampok. Sayro nato ang pagpaningkamot sa usa ka florist dinhi sa Davao City nga si Steffi Cebuco uban ang iyahang kapika sa kinabuhi. Samtang Resi pang #spread kindness sab ang atong masayran. Din gipakita kini sa usa ka Roads and Traffic Administration personnel dinhi sa Cagayan de Oro City sa usa ka lola. At ang ila-ilahon unya si Officer Irish Lacorte. Samtang saya, ako pud makahinabi ang baguhay lamang nga nakoronahan isip Mrs. Universe Philippines 2021 na si Claudeline Molero gikan sa Tagum City, Davao del Norte. Mga kapuso, atong makahinabi karon ang baguhay lamang nga nakoronahan isip 2021 Mrs. Universe Philippines. Atong makauban this morning si Ma'am Claudeline Molero gikan sa Tagum City, Davao del Norte. Good morning Ma'am Claudeline and welcome to this At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? And of course, congratulations! Hello, Attorney Riz. Good morning. Good morning, everyone. Ma'am Claude, let's get straight to the details. How do you feel nga ikaw man gyud ang nakoronahan karon isip 2021 Mrs. Universe Philippines? How do you feel right now? My experience during the pageant, grabe siya naka-impact sa kuwang kinabuhi. Oo, daghang kay kog nakatunan dito like the sisterhood, ang pag-adjust sa bawat isa, how to be being true with each other, paano magtinabangay, natanan dito, ginatudlo talaga sa pageantry. Yun na siya. And the pageant is all about the not only for the physical appearance like the beauty, yung height mo, yung kaseksihan, hindi lang siya ganon, but it's all about on your attitude and character. So, the pageant also is all about the advocacy of each of us, yes, queensies. So, nag-focus din siya sa advocacy. Itasab ka ma'am no sa nakadawat sa Best in Advocacy video sa pageant. Unsa man ni imong advocacy? Yes, my advocacy, Attorney Riz, is all about empowering women and looking for the children's welfare. Actually, gikuha na ako ang advocacy sa akong pangalan nga Claudeline. I named it Ipadayon Claude Advocacy for Women and Children's Welfare. Claude stands for Cultivating Livelihood Activities, underscoring the development and empowerment for women and children. So with the help of my organization, which is the Soroctomies, the local governments here in our province and non-government organizations. Mao nay nagatabang sa ako para mapadayon og nagasustain sa ako ang advocacy nga naga-focus sa paghatag og livelihood programs sa mga kababaihan o pagtabang pud sa mga bata like nagapa-feeding ni mga ana siya, attorney.
At hindi lang yan, isa pod ka ma'am sa mga nakadawat pod sa Best in National Costume. Pwede pod ba nimo ma-share sa amo this morning kung unsay inspiration ani imong national costume? Yes, I wanna say hello to Mark Joseph Sayad. Siya yung nag-design sa ako ang national costume and sa ako ang evening gown. Ang ako ang national costume, inspired talaga siya sa 7 tribes here in Mindanao. Nga gihuna-huna gyud talaga ni Mark Joseph Sayad kung unsa mapaipagawas ang kaning culture o unsa ang characteristics sa mga tribo diri sa Mindanao. So mauna siya ingon ana siya kanindot gyud kay coming from the heart talaga ang pagbuhat sa national costume. O karon nga ikaw na ang napiling representative sa Pilipinas for Mrs. Universe, unsa man ang imong mga preparation spot for the upcoming international pageant? Yes, attorney, ang sa karon kasi gikan pa talaga kog Manila and pag-abot na ako diri sa Davao del Norte, una nga akong buhaton man gyud is magpasalamat sa mga taong nagsuporta sa ako. And after that, magpahulay sa gyud pud siguro ko. And then kay grabe jud ka. Dili lalim kay sa akong edad nga 41 years old, mao pag join ani nga pageant, no? So ako ang preparation nga pagkabuhaton gyud kung unsa akong gibuhat before nga nag-join ko sa national pageant. Maybe times 2, times 3, times 5 ingon ana gyud ang effort nga pagkabuhaton nato para masungkit nato na pud hopefully ang crown dito sa South Korea. Dili gyud lalim ang mga pagpangandam para ani na mga competition. So any special people that you would like to thank, Ma'am Claude? Yes, of course. Una sa tanan, ang ako pasalamatan talaga ang Ginoo. Kay before gyud ko nag-join og pageant, may kwento ko lang, Attorney Riz, before I joined the pageant talaga, nag-ask talaga ang akong daughter og sign kay God if ngayon ba ko mag-join or not. Kay ako mismo sa sarili na ako, dili gyud unta ko mo join. Kaso manggod, ingon manggod nga naay advocacy. Dili manggod siya pagpapahaylang and advocacy and the character of a person attitude. So mo tong naghatag pud sa ako ag lakas loob. Kay akong height is dili gyud pang pageant. So ang akong anak manggod is nag-ask siya ng sign kay God. And ayun, nakita niya kasi nag-thunderstorm. Sabi niya, "Mommy, yun ang sign ni God. Nag-thunderstorm. It's a yes. So you better join," sabi niya. So nag-apply ko pagkakuan. So mauna siya nga siguro this is my fate. And siguro God believes in me. Ikaduha sa akong pamilya nga walay sawa nga naga-support sa ako and masigum sa kalisod naagyud sila dinha. And sa akong mga friends and supporters, daghang salamat kaayo. To my Mrs. Universe Philippines organization, thank you so much. Ang laki ng impact niyo sa buhay ko. And to my Queen sisters, hello, I miss you all. And of course, hindi ko talaga makalimutan ang nasa harapan ko ng aking personal assistant, Luel J. Ferrer. Thank you so much kay siya ang nag-aalaga din sa akin. Thank you. Dagan kaayong salamat, Ma'am Claudeline. And once again, congratulations. Sa full support po kami sa inyo, ang buong Pilipinas at ang buong Mindanao. Dagan kaayong salamat ug amping pirmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sabay na sab kitang ma-inspire sa pag-hashtag spread kindness sa itong makauban karong buntaga. Iyahalang naman gitabangan uban sa mga traffic enforcers ang usa ka lola sa dalan nga nanginahanglan og tabang. Sabay tang ila-ilahon ang helping RTA sa Cagayan de Oro City nga si Ma'am Irish Lacorte. Ma'am Irish, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning mga kapuso. Then okay ra gyapon ang atong pagpanrebisyo sa Cagayan de Oro. Glad to hear nga ana ka sa mayong kahimtang karon, ma'am. Pero ma'am, unang-una, amo sa kang ila-ilahon. Unsa ba ang storya sa imong kinabuhi kaniadto hangtod karon nga nasulod ka na isip RTA enforcer? Before kita disulod sa kining opisina sa Roads and Traffic Administration, criminology graduate ko sir sa Cagayan de Oro College and took board exam and passed last May 2010. Aplikante rin ko sa PNP, wala na ko ilaan nga trabaho pa.
nag-apply ako og kuan kining pamulis apan raman og walay chance nga makuan mo nang na-apply ta og kuan diri sa Roads and Traffic Administration para makaserbisyo ko diri sa kadalanan ug mga tawo nga angay pud nga serbisyoan. Na-inspired po ko sa akong amahan nga usa ka public servant po dito sa amo sa Libona, Bukidnon. O nasunod sa kita sa iyang kuan kining tunog lugar ng lakang niya. Ma'am Irish, viral sa social media ang kabayanihan nga gihimo nimo ma'am uban ang imuhang mga kaubanan nga enforcer. Pero ma'am, tell us the story behind it. Actually sir, kanang si Lula approaching man sa going to Puerto dayon. Pag-abot niya sa may gasoline station, approach siya sa mua nga kuan nagpatudlo siya og asa daw ang kanang sakayan paingon sa Alain Manolo Portage kay wadto daw siya sa igsoon. Well, pag-approach niya sa mua kanang after a while na maraw siyang natulaps ba. Umuto nga kuan amo siyang ni anay okay ra ka nay ana hamang ka paingon. Ano siya nga madto ko sa akong igsoon sa Alain nga ingon din siya nga mamatay na daw siya kay tungod siguro sa kagutom ba. Among gi pa kuan gi pa relax nagkuha mi og mga bangko dito sa katong kuan gasoline station kay para pud makalingkod si nanay dayon. Kami sa akong kauban, upat man may adto si traffic enforcer Babuyo, Javier, si Ugmad og ako dayon. Initiative na pud namo nga karang mapangayuan og ini tubig dito sa nearby nga food chain. Afterwards ni kuan dayon si nanay kanang ang among kauban naka dala na siya og pagkaon. Muto nga ipapamahaw dayon namo. Kay mura man siya og katumbaw na sa kagutom daw. Dayon pag humalang kaon na kuan din siya ni tindog pero dili pa gayon siya nga kuan. Kay gusto na mo siya mo lakaw. Kay mo padayon siya adto og alae ba na dili pa gyud na mo gusto nga amo siyang kuanon ipalakaw pero mo insist man siya nga kanang mo lakaw na mo to among litihan ipasakay na mo tricycle para mahatod po dito sa kuan terminal sa Alae. Wow, grabe ka genuine gayud di ay ang imuhang kasing-kasing ma'am uban na pod ang imuhang mga kaubanan. Apan ma'am, niadtong tungura, unsa ba ang dagan sa inyong huna-huna diyang nakita ninyo ang kahimtang ni Lola? Oo, natandog kay sir kay kanang of course na biya puntay ginikanan nga one tiguang na pod niya what if atong nang ginikanan di ba na loy pod natay kuan ba nga dili lang sa kay kanang ang uban mo criticize sa ato nga kuan daw tig-adaw may kasing-kasing pero nagin may kasing-kasing pud nga kanang mo tabang pud sa mga nanghinanglan sa amo like adto nga scenario kung may na-expect nga may na viral me very overwhelmed kay Mr. Dayon kanang at least ba nakapa-inspire me to the other people nga willing kita mo tabang in terms sa nga mga instances with us nga dili lang kay kanang tigulang atong tabangan. Of course, ito po nang hinanglan po sa atong mga panabang diya sa kadalanan. Sigurado ko nga daghan gayod ang nahimong proud kaninyo Ma'am Irish. Pero ma'am, tanaw nimo sa imuhang pagdako kinsa ba ang naka-impluwensya nimo nga mahimo gayong matinabang? Ang akong amahan usa man ka public servant so akong na-influensyahan po na ako akong papa kay isip lagi isa ka public servant nga motabang pod sa mga tao without any gratuities in return sir. So matinabangon ta sa atong isiga tao o it's better to serve than to be served, di ba? Alright, hinaot na mo Ma'am Irish nga mas daghan pa ang mahimong susama nimo. Pero ma'am, aduna ka ba mensahe sa itong mga kapuso karon labi na sa pag-awhag kanila nga mahimo isang matinabangon? Bueno mga kapuso, kita nakapa-inspire man ta sa bantao so atong mensahe lang sa atong mga katawhan nga unta matinabangon kita sa atong isigaingon dili lamang kay panahon sa kini nga pandemya apan all the time. Daghang salamat Ma'am Irish Lacorte sa imong oras nga gihatag sa At Home GMA Regional TV. More power sa imong pagserbisyo sa publiko ug sa mga motorista. Amping sa kadalanan. Okay sir, thank you kayo sa opportunity nga inyong gihatag sa ako ang ma-interview. And God bless sa atong tanan sir and keep safe always. God is good. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home GMA Regional TV.
Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban na usa ka flower shop owner nga si Steffi Cebuco og sayro nato ang ilahang pagpaningkamot isip florist dinhi sa Davao City. May mundag Ma'am Steffi, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you po? Good morning pod, attorney. Maayo man pod. Ma'am, pila na ba mo katuig sa business isip usa ka florist? Nag-start mi og paninda year 2008. That was the time nga wala pa gid mi pesto, laray lang amo ang kanang paninda. Kumbaga baldi-baldi lang tong una, attorney. And then during pandemic time tong COVID, nangusog mi nga magkuha gid mi og kanang shop, which is mao na ni karon. Year 2008 mi nagsugod og tinda until now. Nagpadayon gyapon mi sa amo ang business po. Kay kamo man gyud ang nangunay sa inyong business, asa pud mo nakatuon sa pag-arrange og flowers? Nag-start mi sa amo ang business mong good. Na-inspire man mi sa ang akong husband man good, which is mao gid ang ilahang negosyo kaning pagpamulak. Siya gid ang siya ang nag-motivate sa amo which is ako ang mother-in-law. Siya ang nag-motivate nga maninda mi. So siya ang nag-start gyud sa pagpaninda, then gi-encourage mi niya nga magtinda pod. Then about sa kanang flower arrangement, nagapaningkamot lang pod ako ang husband, and then at the same time nagaskwela pod siya as a florist po. Sa pila na mo katuig nagnegosyo, smooth flowing ba ang tanan, ma'am? Unsa ba ang mga challenges na inyong naagian or na-experience? Oh yes, kaayo attorney, daghan kay mga challenges before. Until now, naagyapon ang mga pagsulay, dili man gid na mawala sa kinabuhi sa tao. Pero ang pinaka unforgettable na ako nga pagsulay nga nahitabo sa akong life, kaming duha mag-asawa tong time nga wala pa mi nag-shop, attorney, kumbaga laray vendor pa mi before, na demolish mi sa amo ang pesto. And then that was the time nga murag makaingon ko nga ngayon pa ba na ako i-push nga ang kani nga paninda, sama sa giingon sa ako ang mama, akong mother-in-law nga nag-encourage nga padayon sa pagpanginabuhi kay ang pamulak manggod dili na siya ingon nga kumbaga risky na siya nga negosyo nga kailangan try and try gid ka until nga mag-succeed ka. So sa mga buot pod na musugod og business sama sa inyo unsa ba inyo mga tips alang kanila? Ang akong ma-advise sa uban nga gusto mag-start ani, ayaw mo kahadlok nga mag-try mo. Kaning bulak risky gid siya kay of course mamatay baya malaya ang flower, mahadlok jud ang uban magsugal mga petal, pero ipakita lang ang imong talento. Makita gid nimo na akay kumbaga makita nimo ang progress sa imong kinabuhi kung masudlan nimo ang ingani nga negosyo. So ayaw mo pagduha-duha, ayaw mo pag-doubt sa inyong plano kung naamoy plano nga mag-start. Og karon mga kapuso, tutukin ninyo kay ipakita sa ato ni Ma'am Steffi yung iyang kapika sa kinabuhi kung paunsa mag-arrange ng mga flower bouquets. Good morning mga kapuso. Ako diya si Steph. Ang ako ang bana si Roel Cebuco. So karon atong ipakita kung unsaon pagbuhat. Ang kaning nga arrangement is for birthday surprise. Ako iyang ipakita kung unsaon pag-arrange. So atong pagasugdan kani first naatay flower nga naa diri karon, which is mao ni siya ang stargazer or lilies. So naatay 1 dozen of peach nga roses. So kani among gipili kay mao ni ang baga nakita na ko nga bestseller siya sa amo ang isa nga bestseller namo sa among product. So karon atong sugdan ang pag-arrange. Ato ang pagabutangan og rosal kay ang uban nagapangutana kanang dili sila ganahan og dahon, pero pinaka-importante gid ni siya kay kani mao ni silbi nga nagahatag og kumbaga kanang bulky ang flower. O sama sa iyang gibuhat karon, dili gid pwede nga wala siya mga dahon. Para pang birthday surprise mo ha. Birthday surprise ni siya ang gibuhat ha. Actually any occasion man pwede man. Like proposal bouquet, anniversary bouquet, nagadepende gid na sa inyo mga gusto mga kapuso kung sa inyo bet ninyo nga flower. So far kanila sa among gipili kay mga peach roses kay mao mangod ang kasagaran nga gina-request sa among customer. Una tong buhat mo karon amo ni ang first na wrap. Kaning sa bouquet dapat nagitay mga usually pag premium bouquet is ang ginagamit ng paglapan is 6 to 7 wrapper. Kaya para kuan siya no, mudako siya tanawon, Para big bulky bouquet. siya. Kaya ang uban manggod
attorney, ganahan sila og kanang kuan, kanang big and giant bouquet. So mao ni ang ginabuhat, isa sa iyang mga tip ang pag-wrap niya is mga ipadako. Kay mao ni ang ganahan sa mga customer. Bisan pa man 1 dozen lang siya or 1 piece lilium, pero dako siya tanawan pag mahuman ni tanawan ninyo. So manatag wrapping, manatag ribbon, di ba? Nakita na to. So important ang filler. Kaya ang filler man gud mo ni maka buhay na buhay tan-awon pag mabutangan sa diri sa bouquet. Og mao ni mga kapuso, ang ato ang ginatawag nga arm bouquet. Consist of flowers nga stargazer, peach roses, dried flower, og ato ang wrapper nga waxy. So kani siya, intended ni siya for any occasion, pero mostly gina-prepare ni siya for birthday, anniversary, so bisag unsa nga inyong naamoy tagaan. Any occasion po. Wow, gopo kayo ang inyong flower arrangement, Sir Ruel ug Ma'am Steffi. Murag andam na kayo ko nga mudawat ana. Pero bitaw, daghan kayong salamat ug hinaot unta nga daghan pa mo bisita sa inyong flower shop. Ang pingpirmi. Mga kapuso, na-amaze gayud kita sa talento nga gipakita ni Ma'am Steffi ug sa iyahang bana nga si Sir Ruel sa buko sa pag-arrange sa mga klase-klaseng mga bulak. Gani bisan pamandaghan silang mga pagsulay nga naagian, padayon nang gihapon sila sa pagpanginabuhi. Samtang Resi, nakita gayod nato ang pagkamaayong tawo ni RTA Enforcer Irish Lacorte ug iyahang mga kaubanan nga mitabang sa lola nga nanginahanglan sa syudad. Hinaot nato nga mas mudaghan pa ang mahimong susama niya aron mahimong hapsay ang atong syudad. Ugsay mga kapuso, matod pa ni Mrs. Universe Philippines 2021, Claudeline Molero gikan sa Tagum City, Davao del Norte, nga usa sa iyahang mga natun-an sa iyahang pageant journey mao ang sisterhood. Busa mga kapuso, suportahan nato siya sa iyahang upcoming international pageant nga ipahigayon sa South Korea. Mga kapuso, tara inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dalai Lama, nga happiness is not something ready-made. It comes from your own actions. Haom sa itong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa Kapuso Fans Day. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.